duha ka gitudlong drug personality na dakpan. May gayong bypass operation sa syudad sa Naga. Detalye sa report sa Herodato kini pinagi sa pagpamangati ni Katropang June Kator. Live report. Nasikop sa gilusan nga bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa City of Naga Police Station. Kining duha ka mga lalaki nga giingong nalambigit ni sa illegal nga drugas alas 11:02 ni sa gabi niadto nga Biyernes, Mayo 15, 2026 sa Barangay Lutak, Dakbayan sa Naga. Ang mga nadakpan gila nga silang Robinson Baron Bartido aka Dodoy, gihulagwan sa kapulisan nga usa ka street level individual na mao subject sa ilang bypass operation 38 anyos, adunay kaipon walay trabaho ug kining ihaga kauban na si John Lay Villejo Juarez, 22 anyos, ulitaw walay trabaho pulos mga residente sa buong barangay. Matod pa sa kapulisan nga kini si Dudoy mao subject sa bypass operation human kini gikaingong naging transaksyon o ginadiling drogas ngadto sa pusher buyer nga pulis. Na-recover gikan kanila kining 5 ka mga pinakiti nga gituang subo nga dunay timbang nga 3 gramos nga dunay standard drug price value nga 20,400 pesos. Base usab silang investigasyon nga kini si partido mopalit matod pa og subo dito sa barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo og iyang ripakon aron matud pa iyang ibaligya sa iyang mga regular nga mga parokyano sa barangay Lutak aron magaginansya. Ay kining duha ka mga suspek samtang gitanggong karon sa custodial facility sa City of Naga Police Station samtang giandamana og mga kasong ipasaka bato kanila sa pisikaliya. Matud pa sa kapulisan nga kining ilang pagpanakup sa mga suspitsado kabahin kini silang hugot nga kampanya batok sa illegal nga drugas og kriminalidad sa Dakbayan. Mga katropa, ayo kalimot pang tumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Katorex, XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.